Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello, kumusta ka mo? Yan sa inyong alagad sa kanginang Tifon Morales. And then may partner sa mga ko doon si Ruan dito. Kumusta ka mo tanan? Kung ako ang pasultihon, asap kita, always say, april mga kaigsunan. Okay, ako sa pagsangpit ka dito kung mga amigo dito, tiroda. Ako ito baga dito man dyan ko natubang mo sa kong mga amigo dito sa Bakayan, Cebu City, no? Yan Juanito, Jimbo Tahor, Jimbo Tahor, o ni Jujit Tahor, mga Jujit family, Jujit Tahor family, diya sa Bakayan, Cebu City. And then, nga ito ni Wilfrida, Erning Oporto, ako ni mga leaders una, o ni Lovena Oporto. Kumusta ka tanan? Mayang pagpaminaw ninyo. Diha usab sa Tugbungan, Mandawi City. Okay, salamat. Bueno, ang suta po ka itong hatagan o bigyan pinadagan ni sa lalaki, na nagpatago ng singan nga Ruko. Doon na may drama ni Sona Ruko. Ruko Batang Bato. Kaniya karon si Ruko. Okay? Ibawatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaya Sona na nga itong sender si Ruko. Kining kalisod og kapobre sa tao, mao na gyud ning naghatag problema. Hinungdan nga ang uban musuda lang gyud dinautan. Pero ako naningkamot ko nga mahawas kalisod. Og kun wa lagi toy taas nga grado taon, diskarte lang gyud og maayo. Pero inyo masabtan ang akong sugilano, no? Inaniyo na ko pagsugod og tanan, ha? Hunong na mata ko piyong na. Huni mo panahon hununga. Kalibutang buak, mga layang nga buwak, kinandaduhang lawak, sa tunga-tunga, sa kangit-ngit, may nabati nga kasakit ang langit. May aninong samaran, libo ugo sa kabayranan, milyon og duha ka suliran, sa tunga-tunga, sa kahayag, tinaguan nga, ibutyag, ipadayag, kinsa ikaw, sunog nga, tay, sorry nga tay, putol, yaponing akong kanta na, tay, ano tay, naari ka diha taon, ano go, ni Buting o sayang po yung imong barog sa imong hitsura. Gamiton pa na ni Modong para mahawa atas atong kalisod. Ako maglisod naman ko gamit sa akong pagkagwapo kay tiguang naman ko. Purbida sa na tatay. Lagi, ibaw ko nga mauaw ka kay high school naman kakutob, pero og kamao lang ka mo diskarte, maluwas mo kita sa atong kalisodong. Ay, sige bala ka tay. Sultihan di ka tay. Nanana sa kong pahak. Grabe. Lagi tay. Nanana sa kong pahak. O kadugay na imong pahak karong panaraso. Atay sad, sa pangintag trabaho. Bisan unsa ba tatarong, dili kay, abi kay wag ka grado, kay high school ra ka, di na lang ka mangitag trabaho. Kadaghan ang mga way mga kurso, nindot malaging mga trabaho. Ay, kablaki lagi anatay. Gamito na ako kagwapo. Awara niya.
Abi ni mo, Mads. Gimingaw na baya ko anang esmeringhoy. Ha, unsa ismering hoy, Mads ba? Ay, kana bang magdug na tas atong bana ba? Ay, dili ismering hoy. Uod sa ay nga ninyo, ana. Ismukoy. Uusay ngaan. Ismukoy. Kay og makitaan gani ni sa akong mama kani ato, Mads. Ingnon dayon ni nagunsa man mo, nag-ismukoy na sad mo. Aw, ismukoy dahil nas inyo, ha? Oy. Sa amo lain man, nagkuan man, nag-ismeringhoy ko, no? Ada, maura na, oy. Makapasudlot na gapon nas mata. Bitaw, Mads, oy. Oy, nangandoy pa bitaw gihapon ko, ana, Mads. O gusto ko ba nga sa di pa ko matuti o magkatilaw pag gihapon tag usab anang ismeringhoy o dili ba ismokoy? Oy, nganong dili man kung gustohon gud nimo. Ako gani, nay, gilawa-lawa naman gani ning ako. Basa lang ning akog maligo ko. Ug sa kahay maayo, Mads, ug mangrampat basin pa day ug makaengkwentro putag mga way practice. Oh, wala. Sige, Mads. Tuwa may auto na ako nga way gamit. Manuroy ta, Mads. Sumaha ba? Sige. Managit ko sa akong mga anak nga mugamit ko sa akong sakyanan. Ay, pila na lang sa lugpanangin ang imong mga apo. Ay, di na, Miss Nel. Oy, sige ta, ha? Larga ta! Uy, Mads. Ay, gwapo, Mads. Ay, basig madara na ni mo, Mads. Di ko anak, Mads, oy. Ha? Gwapo unta, pero mura may pagkabutakal ug naong, Mads. Ay, mamili pa man ka, uy. Nga, kaning ato, kuan man ni, tira pasagad na malang ni. Hey, ako? Di kinoong ko anang tira pasagad, mabukog pa lang noon ta. Unsay mabukog? Oh, good. Huwag ko takahibaw kung unsa ng atong makubit. Isdang tuloy pa lang na kabukogon rabaan na. Pasilan, bayani mo, Mads. Nangita ganitag masiba-siba, mamili pa man taoy. Abi kay tira pasagad na lang ta, dili na lang sa ta mamili. Tira pasagad gani, mamili pag yun di ay. Oh, siyempre. Aw, di na lang ta na tira pasagad, Mads. Kay mamili, pamagkit ka. Ay, pamili, oy, naidaghan sa Facebook. Tay? Roko, saban ka. Palikuras ako, tay. Di gyud maagwanta ang kasakit. Likod nga, nausaman di ay ka. Sakit kaya akong liyaw, tay. Namuha mong taon kong cellphone ba para makakwarta ko. Ako kabantay sa oras. Nakaniim na, Kadiyot, ha? Mausad ni akong ginainom. Batukan ini ang gamay man o dako nga aray sa kalawasan. In as fast as 15 minutes. Alaksan ifar? Alaksan ifar. Sige, tay. Suwayan ako ning alaksan ifar. Sana, lingo-lingo ba ka? Mura di ko magkatuuan ni tay da. Sud sa 15 minutos. Nahupay nga akong ibati. Mao din mo sikreto, tay. Oy. Unsa pa man di ay. Mao nga ikaw. Ayaw gyud nagbaliwala ang mga panakit sa imong kalawasan. Kay mo grabe na, di gyud ka matunhay sa imong mga gimbuhaton. Oo, tay. Laban lang. Gamay man o dako nga aray sa kalawasan. Alaksan FR dayot. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Saan naman saan na imong gikalingawan niya, ha? Murag malipayon mga kayo ka nga nagsigig at ubang na mo sila. Tay, abi ni mo, may nauyab na ko. Guwapa kayo yung profile, tay. Siguro kang guwapa na. Guwapa mo siya dire, tay. Unya, ang nakadindot,
Murag kwartahan, tay. Murag solve the problem na to, ani, tay, da. Ayaw sa pagsiguro, oy. Raruhang unsa na. Basta, tay, okay na ko, ani, bayhana, tay. Pilamang ko no edad niya. Di man musulti. Ay, delikado na, Roko. Ay, tay, bahala na. Basta ang importante, kwartahan, eh. Magkita meron, tay. Wala ko maguna lagi, o ilad ba rin na siyang picture or tinuod ba yun din siyang gwapa. Basta ang importante na ko, nga kwartahan siya o maghiyatagon. O niya, abot tinis kong uyaman niya. Aning mo ko, no? Bida, akong uyab sa Facebook. Magkalaman na niron. Ano di ba siya gusto nga mag-video call me? Nya, na ako no, magkita ako no sa personal. Mo yung gusto. Pero gwapa baga tao ni siya, nga gwapa man siya siyang profile. Bahala na. Importante nga ang mahalaga. Oo. Ato ko magawa dito. Mayo kay ito ay daghang mga bangko dito. Bida, ato ko dito maglingkod-lingkod. Hala, Mads na ara siya, Mads. Mauna siya. Hay, ko. Kanang kalingkod ba nga nag-polo shirt o puwa o niya nag-shades. Ay, saba ka diya, Mads. Uy, mauna siya, Mads. Mao lagi na, anay una, tanawas iyang profile o. Di ba siya na awa-awa? Be. Hala siya tuod na, Mads. Uy, kakwapo ko di ay niya sa personal, Mads. Mauwaw naman hinuong ko mo atubang niya, Mads. Uy, ay, saba diya. Mauwaw ko taon. Gwapo mangkod kaayo siya. O niya ikaw di ay, di kagwapa. Kagwapa ni mo. Tiguang lang. Hakmang ka, Mads. Uy, mukmuk man tayo tanim mo. Ay, pero ay kabala ka, Mads. Kay naani mo ang swerte. Unsa may nakaswerte na ako, Mads. Ay, siyempre. Imong kwarta, gamitan na para makuha ni mo siya. Total, uyab naman ka mo sa Facebook. Sa Facebook, ra? Ay, da. Maura na. Uy, sige na. Ano, hala. Kisa man na nanawag. Tubaga, ina nga. Ni Arakan nga rin. Dali tayo. Ula siyag yung nanawag, Mads. Oh, Nangita na nina ko. Tubaga lagi. Ako yung tubagon, Mads. O, lagi. Okay. Hello? Hello, mahal. Asa man ka? Diyan ako sungol. Ganina rin ako nagkuwatin mo diri, mahal. Mahal, po pwede. Daoy, saon matakas pagsulti, mahal. Uy. Ano man? Kung sa'yo problema, mahal. Mahal. Mauwaw man kung makikita ni mo, mahal. Uy. Ay, dahon sabi mo, wow. Ako pong liangay mo ni mo. Kay, wapa kay ka. Ang sargo taon ko. Dili manggod ba? Basik makakita ka na ko personal. Masyak ka. Mahal, bisa ko sa baga. Bisad ingnon tang po nga kuan. Dili gyud maayo imong itsura sa imong profile. Mahal, tagihapon ka, mahal. Tinuod ka, mahal? Oo, mahal. Way makapugong ug makawawag sa kong gugma ug tinguha nga ako kang maasawa, mahal. Mo nga, por Diyos por santo. Pakita na ko, mahal. Please. Asa mo ni Bayana? Di mo yung pakita na ko. Bati tingaling naong da. E mauwa man. Pero, bisag, basi na ako mag-iwahon lang yun siya. Ay, wato-wato lang yun ako. Sige, nalakaw na, Mads. Uy, unsa di ka maluoy, ana, no? Nay, naghuwat in tao na ni mo. Kasayang, ana. Hindi na ni mo tukpon. Kagwapo, ana. Ang ako, manggod, Mads ba? Basit hindi kakita niya na ako nga tiguwang na di ay ko. Basig mo atras. Ay, naunsa ka man, uy. Think positive, uy. Lakaw, di ula dito. Mauwaw, mangko. Ay, aron di ka mauwaw. Awa man ka na siya makaila ni mo, kay wa man ka magsulob sa sinina ni mo nga inyong gikasabutan. Duula, unya, bangga isya. Hinay langkot.
aron inigbangga ni mo niya, mangayo siya sore, no? So, anak na mo magkaistoryahan na eh. Wala, tinuod no. Bangasa ni mo budang diskarte, oy. Sige na ba, kay ganina rin ang gahuat. O lagi. Sige, diha ka lang ha. Ayaw paglakaw. Ayaw kong biyahe ha. O, lagi. Sabi Hanoy. Ngunit na sini. Pero, ayun na. Suwayan ka na kung adto dito na. Ay! Sorry. Nang sorry nang lala. Sorry la. Sorry. May pagwa na ko bangga eh. Gimanang nahinoon ko. Gilola pa. Okay. Kakidort. Okay ra ka, ma'am? Ay, salamat kay Kibawi. Gimaham ko. Ma'am? Are you okay? Oo, okay ra ko, mahal. Bungot si ito'y. Ikaw ni mahal? Oh, mahal. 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 Gigakos ko ni mo. Mahal. Sige, kaon diha, mahal. Mahalon kay ng mga pagkaon nga atong gi-order. Kinorder mahal. Karoon mo kong kakaog ingin na ani kalami. Mahal, mangutada ko ni mo. Pagkakita ni mo o pagkailan ni mo nako, wa ka ba masyak? Nga tiguang na di ay ko. Lahi siya sa akong profile. Mahal, kasabot man ko sa dihang gihagat ka nga mag-video call ta. Pero wa ka musugot, diba? So, buti pasabot na nga doon ay problema. Nga nung dili ka video call na ko. So, ako lang gisabot nga sa akong kagalingon kaning na sa profile, di ko ni mao tinuod mo itsura. May mo siguro nga ikaw ni sa kani adto batanon pa ka, di ba? Unya unsa may hunahuna nimo, mahal, nga nakakita na magyud ka nako sa personal. Lahi man gyud sa nakita nimo sa akong profile. Unya karon unsa man ipadayon magihapon nimo ang magkarelasyon tag duha. Basig na bugnaw na ka. Unsa man, mahal. Mahal, misag unsa pa ka, di mahitabong mo atras ko sa atong relasyon. Kasi pagka tinuod, ikaw pang unang babae nga akong karelasyon. Sa kutuo. Tinuod bitaw na. O kung sa may buot mong ipasabot, nga andam kang makipakasal na ako. Kabida nga nung dili. Kung itugot lang sa panahon, piti ka buhian, mahal. Bisan og dunay mga kakulian, mahal. imugyog kong ipaglaban, ha? Yes, mahal. Bisan, sa akong kinabuhi pa, andam kong ibuhis para sa atong pagbinahalay. Wow! Oy. Mutingog ko, Madza! Diha? Oh, no! Gisundan ta mo. Kaingon man ka nga, dili ka nako pabiya. Mao nga gipasagdan ta lang mo. Pero, misunod jud ko ninyo og asa mo. Mahal ang ako ading best friend, si Mads Lucy. Hello, Ma'am Lucy. Hala, uy, gimam ko, Mads. Ayaw na lang pagmami ang mahal, kay dili man na maestra. Mao, Lucy na lang ko'y ko. Sorry nang Lucy. Daoy, okay ra una og naglusi ka, pero alay, pakapinan man ni manang, oy. Ay, sorry, Lucy. Good. Naaraman di ay na. Okay, doon, padayon mo. Mukaon sa ko diri, ha? Mukaon sa ko diri. Mato'y una namang panagkita sa personal. Nagkasinabot ko nung maayo. Hangtod nga nagplano naming magpakasal. Pero may problema man. Unsaon man nato, anak mahal. Dili man mo sugot ang akong mga anak na magpakasal ta. Pero nga naman, mahal. Di lagi sila mutuo nga mahal ko nimo. Maoy ilang pagtuo nga imo lang kong pangwartahon.
Ug human unya kunos atong kasal, ikaw na'y magbuot sa akong mga katigayunan. Ug dayon imo lang kong biyaan ug makuha na ninimo. Oo, sa, di na tinuod mahal. Uy, makipagkasal ko nimo tungkol kay mahal, tika. Mao na'y atong problema, mahal. Kay bisag giunsan ako sila sa pagpasabot, dili gyud sila motuo nga mahal ko nimo. Usa ra gyud ang ilang gituhuan. Pakaslan ko nimo tungod lang sa kwarta. Oo, sa? Mao niya ako problema. Isip ka tinuod lang, bisag dako gaap ang among edad, mahal ko kay Esperla. Pero saan mo pagkasal nga, di man musugot lagi ang mga anak. O saan mo na ako, ha? Gusto ko nga magpakasal, yun, bi. O sa may ako buhaton, palihog. Di man ikwarta-kwarta ako. Ang bagi ko niyo, Bambi, Ate Pres. O sa man ko kami pasultihon, Roko. Ate Pres! Okay, ang sender na ito karong adlaw. Si Dodong Roko, Ate Pres. Ruko. Kani si Roko, di ni Roko ang batang bato. Lain ni siya, Ate Pres. Kani si Roko, Ate Pres. Kanang first time ni siya nga nakauyab taon, pero ang iyang inauyab, matured ba? Idadidara na. Pero, first time niyang nakauyak. Oo, kay wa man gini siya. Matured na pa ang iyang... Nagwapor ba sa taning bataas, Roko? Nga naman. Nagina lagi siya ang papa. Dong, ako pa nang naong imo nga dong... Ang kanang imong naong ako apa na dong dugay na nako gigamit. So iya gigamit Ate Pres. Nag-Facebook sila, nag-meet sila. Nya ang iyahang ka chat Ate Pres tiguang naman dai. Pero sa Facebook dili mao ang iyang nakita. Tiguang na di ito pero batan-on ang nakita niya. Niya ala sa siya iya lang gibawi Ate Pres. Ay tingalig na in love siya sa batan-on ga dito sa Facebook. Oh, nya tiguang giingnan man niya ang katong tiguang Ate Pres siya. Ate gali ikaw ni pagbatan-on nimo. Pero ani na imong naong pagkakaroon. Amo to iyan na inlaban. Bisan lakaluoy pero, no. Nya di ka pangwartan siya di tinuod ni ako gugma no. In love gyud siya Ate Pres. Dawi? Magpakasal na ta sila unsaon nga iyang mga anak sila tong iyang kachat nga idadara na di mo sugot Ate Pres kay nagtuo man iyang mga anak nga pangwartaon ra iyang mama. Gano man kwartahan ng tiguan. Arang siguro gini pagkabutang kay gasto gyud Ate Pres tanan. Murag arang yun eh. Ni ana gud ang laki Ate Pres nga karon pa siya nakakaon atong klase as pagkaon. Iyang gipakaon man sa katong babay. Kanon good. Pagkaon tanan lamig yun ba? Iyang ipatilong. Naigam. Nangaon sa las restaurant, ana ang kanang na lalaki. Kaon diha dong kay mahalon diya tumasudan siya. Bitaw karon pa kasuy kaon ning pagkauna. Ingon ana. Ngarang-arang gyud siguro. Tingali pero dili kalikayan ang mga anak mako ang good kay tiguan ilang mama. Nya batan-on pa ang kargado sa ginahan ana gyud Ate Pres no. Nya ang uban sa Ate Pres basin og sukod lang yung tao ni siya sa mga anak og tinuod ba na in love sa iyang mama. Pero ang uban ko na Ate Pres una sa uban nga kini kwarta. Di mo tuo. Kwarta na ni. Di man jud mo tuo ba ang uban nga mo na love Ate Pres, unsi nga na anang. Pero nabi ay na in love yun kayo Ate Pres. Pero bisan idara na siya. Dili ba ka na mahupas? Ha? Di ba ka na mahupas sa ilaba na? Katong ang punta na Ate Pres baka nang unsa gani nang butang. Mo Basta ka nang buhat, kasulatan lang nga kanang wa kay labot ang mga kabtangan. Kasi tawag ka na? Buto, ibawa na ba? Ang akong kabtangan. Dili na. Ang akong kaptangan wa kay labot. Dili ka makaing labot. So to agreement. Murag na magan is premarital agreement. Unsa na oy? Abot sa butada sa Attorney Rufel. Inga na bitaw ba mga artista nga maghimo sila nga ang akong kaptangan og maminyo ning. Daghan naman kay kaptangan. Sharon Cunita murag inaana. Murag na kadungog ko. Dili mo nga ang iyang kaptangan di makapahilabot si Coco Pamintel. Ay Coco Pamintel. Pagilinan. Nakalimot kung sa tunaha ka ng... Mas nindot man na, di ba? Kaysa karon nga akong kabtangan nga kita na tipon, okay, aton duha. No, pero katong magkalabot pa, sa ako man kami man sa akong banap atong una, kay labot mas lahi gani ka mabina kung makauyab siya iyang kabtangan ilang hatag ilang duha. Mao gay paguniton sa iyang ITM. Siya mong goy na hindi. Muhilak bigyan si Ate Pres. Muhilak pa, basta ditag doon. Mukuhaan siya, nga naman ka, di hindi ka. Paray ko siya kasi, igat po ko yung tiguang nga.
Day ka! Wow ka, masulti na ako! Magpaton ko sa... Saba na bang May kandaklon. Mao na lang na yung buhato natin, pres. Pananglit, ang dali mo sugot yung mga anak. Iyang ignore nga, kamo mga anak ka nang, pwede man buhatan, pabuhaton ninyo inyong mama o katong, katong na ay agreement. O, ninumdum ka natin, pres. Doon ako inabasahan nga, ang ilahang pinirmahan din na sa ilang lamisa nga magkita kada adlaw nga muna kay labot ni ako ang mga kabtangan sa una. Ingana na lang unta kay ngano. Og ari ka dire sa James. Okay, James. Ari ka dire sa James 2 kun Santiago Kapitulo 2 versikulo 17. Karas James, nagsuna sila sa Santiago, ba? Dili ka ng James mo na in English sa Santiago, bayot. Wow, pareha rin si Guillermo Williams. Oh. Ade. Santiago Kapitulo 2 versikulo 17. Ingon ni ini ang pagtuo. Patay kini kon dili ubanan sa buhat. Tato pa, para mo tuog yun si Manang, si Pirla ba yan? Pirla. Pakasli siya. Apan, ng mga anak nga, pagbuhat silang kasulatan nga, wala ko'y labot na nakabtangan sa emuhang mama. Ada basukod, Perl, o tinuod ba ni Karoko? Aron mo to si Juan Pirla kay, di ba na to kalikayan? Basta hindi, naabi mga ingon lan, gulyat, kanang pres nga, adun niya, anong nahigug ba magkana nga, maguwang man mo siya, may na ingon anak, kay watay, singani, walay kopiti, adili ka ng, di mo siya mahadlok nga, kumito nuglain. Nabi daw sa siya, katong, pero abini mo, ang kalabing laki nga batanon niya, maka-minyo o tiguang na good. Kargado na silahis. Di ba? Muna yung sagad, mahitabo silahis. Napoy, nakita na ko katong sa Itbulaga nga, bawal judgmental at pres. Ang edad sa babae, 65, iyaha, 34, 33. Naminyo sila. Minyo lagi, may minyo bitaw. Giminyoan, ganyan babae. Minyo. Pero wako kibawag, unsay agreement ato, kuan ba? Pero may ako nabantayan, basta inana, may pagkabayot. Mau ba? Ambot lang, banit tingali, pero kasagaran, ha? May ako nabantayan, inana. Natayuban ko nga, magminyo ka ng, joke lang ako ang nadunggan, maminyo siyang tiguan, kay buwang ro di kamatay, mga sawa siya batano. Kung, ang tiguan, kwartahan. Oo, kwartahan ang tiguan. So, dili ko tahan siya, agam. So, final ba? Ang karakang ako, no? Ano man? Isa man mo, mukha mo kananin mo. Siya nagunit sa itiim? Lain manggunat siya. Ano man? Basta kaya ako rin una ni Gulyat, nga kaniya ha, kumahimo, maghimo itong kasulatan. Para ang mga anak makatuog, makasalig yun. Anak. Iyon ka, wako'y labot. Sa katigayunan sa imong mama. Kasi nga naman si Cinderlan? Si Dudong Roko, ang batang bato. Dong Roko, kung naminaw ka magkaroon, kung diligid mo prosper inyo mga tinguha, kung sa gani, kanang, kung taka ko, di pa may ako yuta sa kakaan. Salamat ang padagat ito naman, no? Kung ako'y puzzle, Tihon.